Di nga, kawawa yung isda nun. Di siya makapalag. Yung forma kasi may umahatak. Ha? Kasi dali ko nagpaparamdam. Matalangin ko pala. Maitim yung tubig eh. Side na. Yun, Neg! Ha? Hindi ah. Yun. Wala, dinaanan lang. Ayun lang yan. Dinaanan lang. Yun. Yun. Kita.
Ayan guys, tuna. Tuna nalingan, yan. Guys, tira! Guys, tira! Aling sa'yo Meg, nagtatalunan na eh. Mangalat na ka na naman daya. So guys, oh. Magpalit ang tawag ako. Ha? Diyan ka, para di. Nagagis ka na ba? Sabi sa'yo Meg, nagtatalunan eh.